Hi guys, maayong adlaw. Paingon ko karon dito sa ilahan ni Ilin kay akong ipatanaw ni akong gi pamati sa akong tinggil. Bitaw gi pamati sa akong mga juin-juin dani kay kung arthritis pa siguro diri ang magkuano, diri ug diri sa ubos. Ni dahan mga marsikos oh. Nya kay diri man nya kung mo tindog ko, mulakaw-lakaw ko walay sakit. Ay ara siya mo sakit kung kintahay mo lingkod ko, nya pagtindog nako sakit. Nya kana pong muhigda ko, nya pagbakod nako sakit. Pero kanang mulakaw ko walay sakit. Nya si Papa Mario dani mag-apas ni siya unya dito sa balay ni Mother Earth kay magbayad mi sa bugas nga nautang namo kay nagsweldo naman sad. So magbayad na sad mi sa among nautang nga bugas. Nya, huy. Mao na to ha. Ato ako sa balay ha. Ni mama ha. Huy. Bantay bitaw. Isira ni Dani. Nya. Kuan guys. Muadto ko karon kay basig nabuyagan ra ko kay kung arthritis di siya so mag-inom sad ta sa para pang arthritis nya. Magpatan-aw ta dadto una. Kay basig nabuyagan ta. Kay grabe ba ako kasabaan. Nya, sa magtuo diha, mas maayo, sa dili magtuo na rin ninyo kung dili mo magtuo. Basta kami, agtuo mi sa mga binisaya. Nya, akong gignan si Mario nga, ipaapas ra dito ila ni mama kay magbayad pud sad mi sa among nautang nga bugas. Si Lilin, tuwa na si Lilin dito sa ilahan ni Ilin. Kay nagsayo to siya dito kay apostol pod sad karon kay last nga nobina kang manang katong supporter namo pod nga nasakit to dito sa gawas kay ang finding sa doktor wala nya sige siya balik-balik sa ospital. Pagpatan-aw ilahan ni Ilin na ulian nya karon giapostolan dito sa ilahan ni Ilin. Nya ako muapasad ko dito ni Lilin. Nya kaganina ra to basig humana sila siguro dito. Pero ako muadto gyud sad ko karon dito kay kanang agka batian ako usahay lagi. Nya ibaliwala ra baya nako. Nya mahibaw-an nato ni pag-abot dito sa ilahan ni Ilin kung unsay iyahang findings. Kwak doktor. Thank you guys sa inyong tanan. Sa mga suporta ninyo sa amo atanan, daghan kaayong salamat. Nya kaulanon may lang og dili ni mag ulan. Nag-apas man si Mario kanina lang ihang motor atong sakyan. Agoy, hinahinay diha. Mama. Hinahinay papa. Hinahinay. Na Pag-on niya ako i-adjust sa ng brake na ko man. Gano man? Agoy. Agay. Diyan mi. Nasi Madam Ilin dani? Dada. Wa na ta dayon. Pila ka lungnik? Pat amo urot na mo. Mura ko okay ra siguro sa tanway kining malur ka ko ni di ka ra. Eh urot mi na. Hadlok man ka ay sunod di ay palitan ko ni Mallorca. Di ka ro. Ang mga tiguang ang gigan Mag-ilaw Ha? galigo. Wa na lucy ang akong kuan na sad. Diahan. Lusi. Di anak ko. Mo gani. Karon nga dali ra man. Nahuman nami nya ang akong sampot gitagpi sa engkanto nga mga tigwang. Gisabaan sila katong nag-adto mi sa ilahan ni Ubod. Nya mandagkot. Magpalina ko dito Huwebes, Biyernes, Sabado alas 10 sa buntag. Hala, impas na. Mga unta, wala ko.
Diyan mi sa balay ni Mother. Agar. Sakit sa akong ano eh kung mura man tadanigi. Ha, unsa man? Ha? Nag-unsa naman sad mo dani? Nag-eskwela ka dot? Maniud to ta diri sa ilah ni Mother Earth. Pagkaon dito tayo siya. Aman sila Lilin. Si Auntie Mercy? Diya si Auntie Mercy diri nya maniud to ta kay naay grasya diri. Gitagpi ang akong tipot. Itagpi. Oh, dito ila ubod. Suko kuno kayo ang Tagiya. nasuko kuno kayo ang engkanto. Ang engkanto kuno dito mga tigwang na sila unya. Gisabaan kuno sa kuha kay saba kuno kayo ko. Naong saon man niya guys, gitagpi man. Mao nang agka-feel jud nako nga na kuan ko nasagdahan ko kay ngano. Sukad-sukad nga nagkaon ko sa kuan kanang mga ginamos, uyap, unsa klase nga parat. Di man ingon adto akong paminaw. Nya natingala naman lang ko datong isa ka adlaw kadla pagkabuntag pagbakod nako pagpangi nako kay grabe man kay kasakit mura magdili agka bikan ning akong dani. Oh, di nakaingon ko nga unsa ba kani tungod di sa ginamos. Pero akong na-realize nga kato basin nasagdahan ko katong pag-adto namo ni ubod kay nagsabaay ko or dito sa katong mga kawayan nga akong gipang hipos nga gabi ina. Nya mo to nga agkuan jud akong hunahuna nga dili ni arthritis or unsa diha UTI kay ngano katong nag-adto mi dito sa ilahan ni ubod nagsaba-saba manggud ko. Nya mo to akong nahuna-hunaan nga basig nasagdahan ko. Nya kaghapon wala ko naka adto dito la ilin karon ako nag adto mauto ang nasagdahan gidi ay ko. Gitagpi ang akong lubot dapit mao nang ang akong pamation dinhi. Nya matingapod ko kung arthritis nganong naa diri sa joint sa akong dani dini sa joint nako diri. Nya kunik siya diri. Dani ra pud og dani. Nya kung kuan musakit unta diri sa likod kong kuan UTI. Nya ang diri pod naapod sa diri. Diri gid sa kuano kaning diri bitaw joint kani dini maoy sakit. Nya pag maglakaw-lakaw ko, pag mag-anak ko, walay sakit. Nya kung gikan ko naglingkod, kintay naglingkod ko ani. Pag tindog nako sakit. Oh. Nya kana pong maghigda ko, pagbakod nako sakit. Nya mao di ay kay tagpi ko sa dili ingon nato. Nya mamalina ko didto alas 10 sa buntag sugod ugma paingon sa Sabado kay tuluman ka adlaw. O dito ra sad mamalina. Nag-ingon nga mag-ato ka dito, di jud ka magsaba-saba. Kay gisamukan kuno sila. Oh. 20 sa alas 10 anti. Hala, di ay mo adto mi sa Cagayan. Hala, unsa di ta karon 25 pa man karon? Oh, 25 bro. 27, 28. Hala, tulo ka adlaw. At panitan lang ni ako makaadto ba ko dito or dili. Basta unahon ako niya kay sakit nga murag agoy. Dili ka kaulian ka di ka maka. Oh, dili kaulian ang sakit basta dili nato katuman ang kuan. Ang giingon sa manambalay mao nang kung unsay giingon imo jud na buhaton. Nya karon mga unta. Ali na papa ni mga una ta. Unsa inyo sudan? Gani na ra day si Lili nagkuante. Tugbong. Nako na sa kalha. Wow! So very yummy ang ulam nila dito. I love it. Nagkaon ka na? Ha? Sure, nagkaon na ka? Ay, kumain na pala si Mario. So, ako na lang ang kakain. Nagkaon na, di mo tanan pa? Kumain-kain na sila. So, ako na lang ang hindi pa kumain-kain. Kakain tayo. Ang ako sang gipasangin lang tiki katong ginamos. Iko nga ay dalhon ko tong ginamos dito ila ni mama. Ako gito dalhon diri. Uy, lami biyato nga pagkaluto ginamos kay daghan kay kamatis. Dihang nakahukad nako sakit jud iana ang akong kuan oh. Sakit iana. Ug sa dihang nakahukad na ta, mga una ta. Lami kaayo ang atong sudan. Ali na din ni Mario kay magkaon na ta. Nya naasay sobra nga isdang tamban lami na mga una ta. Oh, diba?
Let's eat, guys. Mga mahurot baka ni nako, no? I'm sure nga mahurot ni nako kay lami ang sudan. Mm. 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 Karning baboy. Mhm. Inom ka, Kok? Ay, tito ka. Aga sigla yung dayon. Ay, pag-hihat diyan ko, Tapilan, Kok, din ite. Isa ka litro, oh. Kung tayo simba ko. Nang, tibuok man. Diyan na. Kaya na papa. Pila man si Gilirio. Dahil bali 20, oh. 20 ra. Ayaw palabi kay agpalit rata. Daggan. Isa karim. Kana ra. Sige na. Nahurot na dito isa kakahani mo? Agoy. Kana, insakto na nakaw. Si agpalitan na nato na utron niya. Kanang bugnaw kaayo ha, papa. Palitan ka sa karin. Palitan ka sa karin mo niya. Palitan ka ni palitan ni mo te? Oo, palitan sa karin. Isa karim nga tabako. Para dugay mo. Mario. Kalipay naman gina ni Mario ang kuan sigarilyo nga. Suportahan na lang. Nga. Atong gamay-gamay maghatag kay kung igulpi na to og hatag isa ka kaha. Dali na kay kahurot may tong gamay kay gamay-gamay pud sad niya. Mga unta. Ata si mama nagkuanti si Mina? Ambot asa nagsimula. Ano ba? May Jinji nagtugbong? Mga on. Naana si Mario. Naana si Papa Mario. Ayaw na ko na kaya ako ng stand gani. Niya. Naana pod cook. Panay cook dani oh, ante? Nay cook dani. Ha? Nag-inom na mo cook. Mag-inom ta sa coke, Jai. Di aras Papa Mario. Ag-inom kami? Yes. Ag-inom si Mimi. Tagaay si Mimi, ha? Ag-inom ka, Dot. O gagmay-gagmay na ilaha kay murag si Dudot batong UTI si Abing. Kisa tong UTI te si Dudot si Abing. Gamay ra kayo, gamay ra. Kay mayuti ay nasad na impas kita. Ha? Tiwas tagkaon Jai. Nanay cook ni Papa Mario. Oh. Thank you so much guys sa inyong tanan. Og dili ra siguro ko taman, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye.